and welcome back to my channel. For today's video, first time ko mag-drive dire sa Manila. So guys, sa subong guys, ga-drive kita pa kadto sa Pasig. Pasig gali. Oh. When the skies are low, feel my heart extend. So guys, I'm trying to relax. It's okay, first time I'm sorry, So guys, sarita kami guys sa ilang resto bar. Kag pagkadulay malakat na kami ni Zoe may baklon sa kuno sa Mega Mall. So dire man sa sa Pasig. So naman nagkaon kami. Order sa KFC. Pag order kay gutom, duha akon sa iya. So guys, mapunit na kita sa Taguig. Ari pa kami na pagpuli mong gaulan pa. Nanyapon dre sa Shangri-La Hotel. So mapunit na kita sa Taguig. Inulan naman dre sa Pasig. Pasig River, Taguig, Pasig. Bye, let's go. So guys, may stansya di kali oh. Stansya nga building. Ang lugar ko sa stansya. So harap guys oh. Stansya na. Video na. Hi guys. Malapit na kita sa Balay, sa Taguig. So nagkanto lang kita to kagina. Bali testing driving. Kung makuha, so nakuha man ang mga talan. Lapit man lang with helping Google Map.